Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Salamat nakaamgo ka na. Nga dili husto imong gibuhat na paghikog. Unsa ba'y nagkapausab sa imong hunahuna, ha? Ang akong samad. Ha? Daghang tao ang gustong magpakabuhi. Manulis para mabuhi. Uni ako, magpakamatay na hinuon tungod sa biset nga Andrew. Naong siya kwarta. Oy. Ayaw o nagpangisog diha, oy. Kaon na. Bitaw, Jessa. Mga una ta. Magsabot lang niya ta kung unsaon pagkuwas, Jay. Okay, kao na. Ay, sir, kung gwapo. Sir, nakatuog na sa JR, sir. May isog ka? Nanawag ba niyo usap si Jisa? Kuan, kausara, sir. Last, gahapon. Mao ba? Maay na lang nga napuhi siya, sir, no? Kung manawag siya usab, sulti siya nga maayo rin kayo siya nga nakubanato. Ugod mahimo, ipadaan niya pinagi sa cellphone ang hulagway ni JR matag-adlaw. Matag-adlaw, good, sir? Oh, ano magkakita siya sa tanang mahitabo siyang anak matag-adlaw. Okay, sir. Pero ayaw si sultihin nga ako nagsugo ni mo anak. Ako na lang nga imanang ideya. Nagkasabot ka ba? Kasabot ka ayo ko, sir. Uy, ako pa. May utok sab kong medium size, sir. Sige. Salamat na tuwa sa pikas kwarto si Alex Matong. Ang samakit kayo kung buhaton na makapaus ko sa salpahis ng Andrew. Dili siya masabot. Usahay buutan siya. Usahay buang. Pero dili gid mawaha sa kung huna-huna ang iyang pag-insulto nako. Makalagot gid siya. Mayo kami lakaw sa'yo si Alex. Magkapanawag ko ni Carla karon. Magsusi ko na unsa si JR. Hello? Jessa? Kumusta? Ay, salamat nga nanawag ka. Nga naman, Carla. Naunsa si JR? Doon ako'y nahuna-hunaan. Aron dili ka laayan diha ba? O dili ka pamingawon sa imong anak? Ha? Unsa man ka na, Carla? At ang matag-adlaw ang i-forward akong picture ni GR sa imong cellphone kada adlaw, ha? Sige, Carla. Og salamat ha nga. Nagkahuna-una ka, ana. Siyempre, amiga gud ta. Dili lang kinako mahimuso pa ako ng akong amo. Salamat, Carla. Sige, i-forward na ako ang pictures ni JR. Okay. Huna-hunaan na lang nga naa ka sa Amerika. Og niya sa Pilipinas ang imong anak. Karon dili ka mag-uod pa, okay? Okay, Carla. Og salamat. Kataghan mas problema. Pero gamay na lang ang kuwang. Kung masulbadan eh. Tako pag sobra ang kwarta nga, lukat ni Andrew kan JR. Magamit pa rin ako aron makabangon o balik na akong kusyo. Alex, may kini ka na. May ihangyo ko nimo. Oh, usa man na ha, Jessa? Gusto ko nga magnegosyo.
aron dili kay ko magkahuna-huna ni JR. O unsa ba sa bang negosyo nga gusto mong sudlan? Mag-abli kog outlet sa Sapatusan. Outlet sa M&J Sapatusan. M&J Sapatusan? Gusto kang maghimog koneksyon ni Andrew, Jessa? Gusto kong hatagan og leksyon ang salbahis og hambugiro nga Andrew. Doot na gyud sa bukog imong kalagot ni Andrew? Dili ko madawat ang iyang gibuhat sa atong anak, Alex. Managigala mo. Pero wa siya pagsalig nimo sa 3 ka milyon. Bisit gid siya. Naong og kwarta. Unya. Usa may buhaton mo kung doon na kanay outlet siyang Sapatusan? Kinahanglang mapalambo ni nako. Makagukod ko sa nahimutangan ni Andrew. Makatigom kog 3 ka milyon aron makuha ko si JR. Kung dili ko masugot, unsay buhaton mo? Masakitan ko. Og musamot nga malibog ko kung unsay angay na kong buhaton. O kung malibog na ko, posibleng moambak ko sa bridge. Okay. Unsay okay? Musugot ko si mong mga plano. Pero sa usa ka kondisyon. Unsa ka ng kondisyon na, Alex? Dili mahibaw si Andrew nga ikaw ang mupalit og franchise sa M&J Sapatusan. Okay. Okay, Alex. Wasab ko yun ako na nga magpaila niya. Kibasan og dili siya mo sugot. Okay. Kinahanglan mo gamit og dami nga mo'y mubarog og makigdeal sa M&J Sapatusan. Wa na'y problema, Alex. Pero usab gyud mong plano gawa sa pagtigom og ilukat ni JR. Nganong ang M&J Sapatusan man gyud ang imong gustong negosyo? Gusto ko mabantayan ang lihok ni Andrew. Kay tingaligtad unya sa layo si JR. Okay. Sige. Mag-arrange ko og tao nga makigdeal sa M&J Sapatusan. Usa na kabuhan. Suka-super kita ni Jessa sa Amapula Hotel. Kumusta naman ka siya? Maay ka parang nalingaw na siya sa mga pictures nga i-forward ni Carla. Ganto siya ang cellphone. Oh. Andrew, Yo, doon na kay meeting unya sa tag-iya sa isla, ha? O doon ay makikita ni mo gustong mo palit o franchise sa M&J sa Patusan. okay, Tiyo. Kita nyo makikita ng mga tawanan. Ikaw lagi yun ang tag-iya sa isla. Unsay sunod mong buhaton ini, ha? Batukuran ni mo ba ay bakasyonanan? Dili, Tiyo. Ha? Ay, unsam di buhaton mo sa isla? Preservar ang iyang nadang palibot. Uy, wag kay plano nga ipa-develop ni para beach resort. Wa, Tiyo. Mas gusto ko nga natural ang kanindot sa mga isla. Wala, sige. Ikaw may baw. O sa may sunutan na kao. Sa Jenny's Resto Bar. Si Mr. Chances ang mupalit og franchise para sa usa ka lungsod. Okay. Katapusan to siya i-meeting karon, dili ba? Oo, Andrew. Relax, Jessa. Excited lang kung nagkuna-una sa ilang meeting ni Mr. Sanchez ug ni Andrew, Alex. Way katarungan si Andrew nga mobalibad sa deal ni Mr. Sanchez. Ang imong dami. Ginaot lang ko nga way mga bati nga resulta kining gusto mong negosyo, Jessa. Alex, salig na ako. Gusto lang kong makabaw sa salpahis na Andrew.
Siya na ning nanawag. Hello, Bert. Kumusta ang meeting, ha? Okay. Good. Sige. Mag-meeting na lang unya mo si Jessa sa site. Sige. Bye. Alex, unsa na? Nakakuha yun og usa ka franchise si Bert. Yes! O unya, kadas ami mag-meeting sa site. Sa labing daling panahon. Unsay mo tanaw na itong Mr. Sanchez, tiyo? Seryoso sa negosyo. Doon na ko'y gamay na bantayan. Unsa man na ano? Murag... Murag unsa? Murag doon na siya partner siya ang papakigdeal na to. Normal naman na sa mga negosyante ando. Ang uban, di niya kayang suluhon ang usa ka negosyo. Hinoon. Pero klaro mo kayo nga sa panag-atubang na to niya, sigurado siya siyang gibuhat. Murag iglo siya nakig-close sa mong deal. Gusto ka? Pero okay man siya sa akong tanaw. Okay. Eto ka sa opisina, tiyo. Ako na mula sa bahay. Magdikas sinakit ko. Andrew, gukdon ta kasi mong nahimutangan sa bahisa ka. Dili ko masigot nga anak budak ko si mong mga kamot ang akong anak. Uy, si Carla. Hello, Carla. Kumusta si JR? Nay, gikapoy kini at... Ay, tuod, may gi-forward kong picture niya nga naligo siya og nagduwa sa sabon. Ha? Carla, salamat ini ha. Naibaw ba si Alex ining akong gipadani mo mga litrato? Wa. Jessa? Isa nang kasulti mo sa cellphone? Alex. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!